Good. Sa makausapa, maayong buntag ganatong tanan. Karon ang ika-9, ikasiyam nga adlaw diin sa atong pagsaulog sa misa di Galyo. Mga igsoon, unsa ba gayud ang atong tuyo? Ngano man gyud nga muagwanta man gid ta, musayo og mata. Ang uban hunang-una, muingon dayon nga tungod sa pamahaw. Pero mga igsoon dili. Dili kana maoy importante. Ang pinaka-importante nganong niata tungod kay nahigugma kita sa Dios. Amin ba mga igsoon? Sayo. Mayong pag naistorya nako si tatay karon. 2:00 pa nagsugod na sila baklay gikan sa ibabaw padulong sa ubos. Wa may sila masakyan. Tungod ba lamang kay nahigugma kita sa Dios, gihimo nato ang atong mga katungdanan isip mga Kristohanon. Mga igsoon, ang Ginoo karon adlaw atong mapamalandungan ang usa ka matahom nga pamahayag. Magapadayag gayud ako sa imong kaayo kanunay. Dili lang ni pulong kini usa ka desisyon, usa ka kinabuhi ug usa ka pangako nga magsangyaw sa kaayo sa Dios. Dili lang kay maayo ang dagan sa kinabuhi, kundili apil usab sa kalisod. Mao na mga igsoon, nga bisan pa man sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, pasalamatan nato ang Dios. Tungod kay siya ra gyud ang nasayod sa tanan. Bisan pa man kung unsa ang anaa sulod sa imong mga kasing, ang Dios nahibalo siya kung unsa kanang motibo sa imong kasing-kasing. Tungod kay gamhanan ang Dios nga atong gilagaran. Mao kana nga nagsayo kitag anhi diri. 2:00 uban 3:00 kay duol-duol ra. Si Bishop in town, anhakan, ni mata lang gitawag Bishop, sininang ting katulog pa. Pero tungod sa ilang dako nga paghigugma sa atong magagahom nga Dios, niya sila. Idara na ang atong obispo. Sininang. Pero tungod sa ilang dako o gugma kanat, mausad kita mga igsuon. Pero murag, tanaw na akong murag, ang uban gipangluyahan na. Yo, di ba? Kay pila ka adlaw ra tan-aw nako murag puno-puno ta karon nga imbis last na hinuon murag gipangluyahan ang taong uban. Pero sige lang. Total ang Dios wala siya magbali. Kung naluya ka, kung nadasig ka, kay ang Dios mato nga gialagaran, Dios siya sa gugma. Dios siya nga nasayod kung unsa ang atong mga panginahanglan. Ang Dios maayo gyud, pirmi. Dili kay usahay lang. Ang atong salmo nag-ingon, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang mahigugmaong kaluoy mupadayon sa walay katapusan. Sa Salmo 136, Kapitulo 1, wala gisulti nga mamaayo siya kung maayo ang kahimtang. Ang gisulti siya,
maayo gyud kanunay ang Dios. Di ba? Ngano makaingon man ta nga maayo gyud ang Dios? Tungod mga igsoon ako. Iproklaman ako nga maayo gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Kay ngano? Gitagaan ako niyag kusog. Gitagaan ako niyag kinabuhi aron makapangalagad kaniya. Kita nangalagad sa Ginoo. Pero mga igsuon, hinumduman nato kini. Nga ang Ginoo nag-ingon, dili ko kamo pasagdan ni biyaan. Saad ka na sa Dios mga igsuon. Kung kita matinud-anon lang diha kaniya. Sa huna-huna, sa kusog, ngadto sa tong kasing-kasing. Ang Dios gugma, mga igsoon. Amen ba? Amen. Mo na mga igsoon nga kini karon nga ikanuybi sa atong pagsaulog sa Misa de Gallo. Malipay ta. Ngano man? Tungod kay kung ako pa'y manglistahay dito sa langit, kita tanan dire nakalista na dito sa basahon, sa ngalan. Kanya man ta. Nangutana ko ni tatay kanina tay. Na kuan maginimutay gikan sa pagsugod, yun siya nga dikon. Nagsipyat ko sa Domingo kay kusog intawon kayong ulan. Pero wala magbase ang Ginoo dana. Gibasihan sa Ginoo kung unsa ang anaa sulod sa tong kasing-kasing. Mao ka na ang gipangita sa Ginoo. Wala sila magtan-aw ang Ginoo sa inyong kagwapo, kagwapa. Wala. Kasing-kasing ang iyang gitanaw. Magpasalamat. Kay karon nga mga tima nato, kinahanglan magpasalamat. Na ang atong tima, magpadaya gayod ako sa imong kaayo kanunay. Mga igsoon, sa atong ibanghilyo, nga katong napulo kasanglahon, diduol sila ni Ginoong Hesukristo, giampuan sila ni Ginoong Hesukristo, ug niingon, lakaw, pahiling sa pare. Unsay gihimo? Naglakaw pa sila, nangaayo ang napulo kasanglahon. Pero pagkabati sa usa ka Samarianhon nga naayo siya, unsay iyang gihimo? Nibalik siya. Niadto siya ni Ginoong Hesukristo, niluhod niya sa atubangan ni Ginoong Hesukristo, nagpasalamat. Tungod kay naayo siya sa iyang sangla. Pagtanaw ni Ginoong Hesukristo, di ba napulo man tuwang naayo? Amang siyam! Mga igsuon, karon mga panahona, gamay na lang ang magpasalamat sa Dios. Ang uban, dili na. Tungod kay, matupa, nalumos na diha sa mga kasalanan. Mga igsuon, ako, makasasala po ko. Pero maningkamot ko. Nga bisan pa man sa akong pagkasasala, dili ko malimtan sa Ginoo. Bisan pa man sa akong pagkasayop, mangayo ko pasaylo sa Ginoo. Mauna na. Nga kinahanglan gyud. Hinumduman nato mga igsoon. Nga kinahanglan gyud. Adlaw-adlaw mangayo gyud tag pasaylo sa Ginoo. Tud kay makasasala gyud ta. Sa atong kinabuhi, bisan pa man, ang atong Dios kanunay dili pirmi nga usahay lang. Kaya ang Salmo nag-ingon, pasalamati ang Ginoo siya maayo, ang iyang mahigugmaong kaluoy mapadayunon o walay katapusan. Busa kung adunay problema, adunay kasakit, adunay kalibog,
Dili mausab ang kinaiya sa Dios. Permanente ang Dios. Mahigugma kanato. Busa bulahan kita nga gitawag sa Dios. Aron mag-alagad kaniya, ipakita nato ang gugma diha sa atong makagahom nga Dios tungod kay siya mga igsoon ang unang nahigugma kanato. Dili kita. Nganong makaingon man kunyana nga dili kita ang nahigugma sa Ginoo? Siya. Ngano man nagpakamatay siya sa krus. Tungod ba sa sala lang ni Dikon Ariel? Dili. Tungod sa sala natong tanan. Iyang gipakamatyan, iyang giantusan tungod sa iyang dako nga paghigugma kanato. Mao kana mga igsoon nga kini atong gihimo response o palos lamang kini sa kaayo sa Dios nga iyang gihatag kanato. Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Palihog manindog.